Gimando ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga tutukan sa kapulisan ang pagpasaka og kaso batok sa usa ka 24 anyos nga lalaki nga mipuspos sa usa ka 7 anyos nga batang lalaki sa ilang panimalay sa Barangay Labangon. Kagahapon, personal nga gibisita sa acting mayor ang Labangon Police Station human siya nasayod sa maong panghitabo nga nakita sa usa ka CCTV video nga mi-viral sa social media. Matod ni Acting Mayor Garcia, kinahanglan mahatagan og hustisya ang nahitabo sa bata nga nakaangkon og grabing bunog ug samad tungod sa gibuhat sa iya rasang uyuan. Tutuka gini nga kaso ninyo, ha. Yes, ma'am. Amo dyan ang ikuan nga ma. Kay it's going around, ha, niya. Yes, ma'am. Ug mahitabo nga wa tay buhaton ani. Magtuo niya ang uban mga ginikanan o kanang mga kuan nga pwede ra di ay mubuhat og ingon na sa mga bata, mga adults ba. Today, Mayor, we promise na Okay, so mag-file na. Tutukin gina Yes, and then Mayor. File it today. Yes, Mayor. Thank you. Ang maong pagpuspos sa bata nahitabo sa kadlawon sa Domingo, Mayo 19. Dali usab miresponde ang mga opisyal sa barangay ug ang kapulisan nga midakop sa lalaki. Matod sa Labangon Police Station, ilan nang gipasakaan og kasong paglapas sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act ang suspect. Ang iyaan sab sa bata ang mao'y nangusog ug nanguna sa pagpasaka sa kaso. Pahinumdom sa Women and Children Protection Desk sa kapulisan nga likayan gyud ang pisikal nga pag-abuso sa mga bata kay kini dako og epekto sa ilang pagdako. Ah, naman tay kuan nga mo disiplina ta sa bata, pero to the point nga ing ato nga panghitabo, which is dili na siya maayo sa bata. So, kung mahimo makontrol nato or madana nato istorya ang bata is mo dapat ato buhaton kay ang bata, ang trauma sa bata, hantod hantod ma dala na nila. Kini ang balita, Santino Bonachita, Cebu City News.